Dubling trabaho guys ang pagkukog sa pukot. Gisugdan nagcutting guys kay nahuman na og kukog. Sa katapusan guys nahuman na jud og cutting. Nahuman na jud cutting guys ang ako ang pukot. Hello guys, good morning. Nana po ta guys sa ato ang trabahong pukot. Dili man ni makating guys ug dili jud nimo siya kukugon. Kukugon jud nimo guys pikas ug pikas aron dali ra kay ka makakating niini. Maningkamot lang gyud ta guys nga mahuman ning maong pagtrabaho. Mo nang diri jud ko sa gawas guys kay lugar kaayo kay kung adto ko sa sud mapugnan ang pag-inat niini o lagmitay pa guys o di magkadimao. Mo nang nigawas na lang jud ko guys kay ang katunga nahuman naman ni apa joy laing katunga guys mo itong trabahoon. Kabali ning pukuta guys ako ning katingon himuon nig duha ka banata. To na may duha ka banata na human, so upat na ni tanan. Mo ning maga cutting ko ani guys kung mahuman og kukog. Alisod kay kukugon guys, labi na kung minus na tagpananaw. Sama na ako. Kung ako salamin guys, di ko makita ning mata. Mao na nga og mawagin akong salamin guys, magkarap-karap jud ko, mangita jud ko sa ako ang salamin aron ma diretso jud akong pagtrabaho. Hunas por guys, wa pa maabot ang taob aning dapita. Nindot po kay diras baybayon kay landong. Ikaduha, wa po kay sagbot. So dinhi jud ko nagposisyon ani guys. Left and right guys, lihok sa TL, lihok sa kamot. Yun ana man yung magkukog o pukot. A few moments later. Nahuman na pa ang pagkukog guys, so tungon man sanggatos man ni kamata. Mag-ihap ko ani og 50 kamata guys, kay gitunga man. Nag-ihap ko 50 kamata, ako dayon nga gi-cutting. Nagamit ko ani scissor guys. Kay kung kutsilyo lagi, dili pwede. May manang gunting kay diretso-diretso raman, pero magbantay lagi ta guys sa mata kung mosentro ba. Ato yung isukod-sukod kay aron dili jud na siya sipyat. Dili pa kay kuhaniti mo cutting guys. Nanguruso lang ko ani kay arong jud ko makamao. Kay kung sige lang ko magsalig sa akong mister.
Adi jud ko kaayo ani makamao. Mo na nga ako gyoy nangasa ni pagkating guys kay aron maanad-anad na pud ko. Sige lamang hapnig sa mata guys, nga itungod, cutting. Hapnig sa mata, tungod, cutting. Adi po ko ni makapanangpot sa kong mister ani guys, kay namanday man. Ako lang po gakalingaw ng amo ang project. Hapit-hapit na juta ni mahuman guys. Mahuman juta ni ginahinay ra. Ato dyan ning tiyagaan guys kay maayo laman ni puhon og pag-abot sa panahon og ato dyan ni siyang magamit. Gato ko guys og karong habagata di pa ni magamit tingali. Paglurang ti sa bagat ani guys mura gatuod jud kog mao dyan ni amo ang gamiton puhon. Nalipay-lipay lang kong buot guys kay hapit jud ko mahuman og cutting. Hapit nam ko mahuman guys bisag hinay-hinay basta kay kanunay. Giabot na ko ani usahay guys og kalaay pero awad lang nako sa kung hunahuna guys kay kinsa man jud tayo mo manginingamot ani ako ra man pod. Kung bation ko kalaay guys ako sala man ning hipos-hiposon o mawa na pod akong kakapoy ako na po na siyang trabahoon. Depende rin ako guys kung unsang orasan ako ni siya hikapon. Nga ang importante ani guys nga mahuman jud ni. Manghinaot ko guys nga kakuha ang kinig maayong pagtulunan ngadto sa mga kababayen-an nga sama nako guys nga makatabang ta sa atong mister sa ingon ani nga paagi. Kung sa kugi lamang guys kung gusto jud nimo nga mo trabaho ka gaan naman ang trabaho guys. Sa una guys bata-bata pa ko moto sa dili mamakyaw mamisa una og trabaho pukot kwarta baya. Mo na nga kung mahimo magtuon-tuon tag trabaho pukot guys kay kita ra po'y maka kuan sa benepisyo kanang kita ra po'y maka angkon sa benepisyo ng atong kakugi guys. So manghinaot ko guys nga sama nako do na po'y mga inahan o asawa nga makahimo nini mga buhata. So guys nini karong kahaponon ako mingon guys daghang kayong salamat sa pagsunod ninyo sa akong mga videos ug utang ko kaninyong tanan guys ang ako ang sa ako mga followers, salamat kayo sa mga viewers sa inyong paglubad nga tanaw sa ako mga videos o ako mo yun guys. Bye bye.